sir? Dili pati, hanap-hanap pa. Pero man eh. Dili pa ganino, kay hanap-hanap pa, nagpiyong rako. Ano sa niyo posibleng makita ka? Ano ka ni sa table? Last na lang sir. Saan man po natin? Gi-eye surgery na lang mata ni mo. Kaya nga no, natin ay surgery sa ilong. Ano yung chikuchi? Lee! Dali ba? Sa manji, sa batong tirahan ni Ron. Ito, bahanga diyain. Kinabrak libel. Samol na ng black label. Kini o, naay ko ang chibas. Kini. Gusto ka ni? Halang na Halang siguro kay murag mahal man. Usog nagtama. Tama pod. Pero kung gusto ka, napahinis eh. Nanapak niyo. Na. Nindot day na Nindot siguro kay very special man. Kinaraton pa. Napailahi diha ah. Napay gold level diri ah. Kung gusto ka binaragay jud. Na. Nindot ka na oy. Nindot ka ayon ni G. Kakabog na. Di magkapunta mahubog. Kinaman tay pulutan. Ay akong Super Milo. Kini na lang. Hinay. Nakasir. Kani gani? Oh, ito kasi. Sir. Morning, sir. Eh, Anyong sayo. Saan ka karon? Ikaw na ta, sir? O, mga na may Eb. Oh, G, kumpla to. Ganun naman yung gatas ni Troy. Ay, Tingnan gatas ni Troy. at naging ba magugo diha ate niya? Wala pa na kong na-arrange ba? Ganun naman yung may ludire, nagkusik-kusik ang gatas. nada eh. Na, Ay, nasa lamisa. may magpimi, ganina. Itong sa ko sa hinduan ti ha? So, nakalimot man da imi. Sa tarong mo tayo mo, sikusik-kusik kung mga pagkaon di, kaya sayang kayo, bahot da lang gulin yung timpla god. So, kay sir. Sir, naman sir. Hinay. Tayo saya ha. Ah, sige. Sir, Ah. ikaw na ka? Ah, dili pati, magampura ko dari ah. Ano, nagalig mga una, mamutaan na pa jud. Ito na ragani. Pero, ikaw na ka sir? Dili pati, hanap-hanap pa. Pero man eh. Dili pa galino, kay hanap-hanap pa, nagpiyong rako. Ay, ano, gulos tiba. Uy, busog po ko. Ganun sa kaya? Sa tiba, sik pangutan na ko, makita na ba ko? Ano ko, bakit concern kay ko, tiba? Kawan ako mga. Oh, Naman, sige be, dayon ka lang be. Ako ngintay na ako diretso be. Kita, saan mo na isuntayan? Tusino. Yun. Bukas ang tubig, te. Ah, palihog Eb. May ay. Sir, ng tubig sino? Musakas ako ya ha. Ha? Musakas ako kay mangihi ko. Ah, Eb, palihog sa ko ni Sir Nimo Eb ha. Ako sir, te, ako ibahati. Ano sa niyo posibleng makita ka? sa mukha ni sa table. Wala pa nito kabalo kung gano'n sa ako makakita. Te, sige, mapangutan natin. Last na lang, sir. Saan man po natin? Gi-eye surgery na lang mata ni mo. Unsa? Gi-eye surgery mo na yung mata. Kaya nga no, natin ay surgery sa ilong. Hayop ka talaga! Sa mukha ni, makawala, manigana, hindi na lang kumakaon eh. Ay, sir,